Matahom nga kabuntagon mga kapaglaom. Atong hisgutan niining adlaw mao ang atong morning devotional nga naguluhan usa ka praktikal nga sumbanan sa pagkabalaan. Ug ang atong teksto makita sa Efeso 5 bersikulo 25 hangtod sa 27. Kamong mga bana, higugmaan ninyo ang inyong masigka asawa. Maingon usab nga si Kristo na higugma sa iglesia ug mitugyan sa iyang kaugalingon alang kaniya. Aron iyang balaanon siya sa mahinluan na siya sa pinaagi sa paghugas kaniya tubig uban sa pulong. Aron nga sa iyang atubangan ang iglesia ikatanyag diha sa katahom niini nga walay buling o kunot o bisan unsang sulusaman niini aron magbalaan siya og dili masaway. Aniya ang pagkabalaan sumala sa Biblia. Kini dili pagpasundayag o buluhaton nga makita sa gawas, madawat kini pinaagi sa pagtuo. Mao kini ang pagtuo nga madawat diha sa kasing-kasing o praktikal nga kinabuhian matag adlaw. Si Jesus hingpit apan siya nagtubo diha sa grasya. Ang Lucas 2:52 nagsulti, ug si Jesus mitubo sa kaalam ug sa gidakon ug sa kahimuot kaniya sa Dios ug sa tao. Bisan ang pinakahingpit nga Kristohanon mahimong motubo sa kanunay diha sa kaalam ug gugma sa Dios. Apan pagtubo diha sa grasya ug diha sa kaalam sa atong Ginoo ug manluluwas nga si Hesukristo. Ngadto kaniya ang himaya karon ug hangtod sa walay katapusan. Amen. Ang pagkabalaan dili buluhaton nga humanon dayon sa usa ka gutlo, oras o adlaw. Kini usa ka nagapadayon nga pagtudlo diha sa grasya. Wala kita nasayod kung unsa kakusog ang atong tentasyon sa sunod adlaw. Si Satanas buhi ug aktibo ug sa matag adlaw kita nagkinahanglan nga magatawag ngadto sa Dios alang sa panabang ug kusog aron sa pagbuntog kaniya. Samtang si Satanas anaa pa, aduna kitay kaugalingon nga angay pugngan, mga kasubo nga angay pagabuntugon ug walay dapit nga mahimo kitang makahunong, walay kahigayunan diin kita mahimong makaingon nga kita hingpit nga nakadangat. Ang Kristohanong kinabuhi sa kanunay usa ka pagmartsa nga padulong sa unahan. Si Jesus nagalingkod ingon nga tighashas ug tiglimpyo sa iyang katawhan ug sa dihang ang iyang imahe hingpit nga napadayag diha kanila sila hingpit ug balaan ug andam alang sa pagkakabig. Ang matag buhi nga Kristohanon magauswag sa matag adlaw diha sa langitnong kinabuhi. Samtang siya magauswag ngadto sa pagkahingpit, siya makasinati og pagkakabig ngadto sa Dios sa matag adlaw. Ug kini nga pagkakabig dili matapos hangtod ang iyang mabatnan ang pagkahingpit sa kinaiya sa usa ka Kristohanon. Usa ka hingpit nga pagpangandam alang sa kinabuhing dayon. Magampo ta mga kapaglaom. Balaan namo nga Dios, salamat sa imong pagpahimangno niini nga buntag nga kami magkinabuhi nga balaan tungod kami nahimo nga makatawhan nimo ug ang among kinabuhi Ginoo dili sayon tungod ang kaaway nga si Satanas naningkamot aron kami mapukan. Salamat nga ang imuhang mga pulong nga mo ang nadunggan natun-an ini nga buntag. Nagapahinumdum ka namo nga ikaw magatabang aron kami mahimong magmadaugon sa mga temptasyon sa kaaway ug kami mahimong victorious sa amo ang pagpangalagad kanimo. Panalangini ang among makapaglaom samtang sila magkinabuhi nini nga adlaw nga sila makahimo sa pagsangpit kanimo kay ikaw ang mong gikinahanglan sa mong kinabuhi karon ug sa walay katapusan. Isalig kini namo kanimo ang tanan amahan sa pangalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen. Amen.